Ang atong ebanghelyo karon parihas ra gyud sa ebanghelyo gahapon na Sunday nga gospel. Nakasimba ba mo gahapon? So di na lang ko mo humili kay nakasimba naman mo gahapon. Ako ra man say gamisa. Kada pulong sa Ginoo daghan kay na siya og kahulugan. Di mahurot. Ako 22 na ko katuig sa pagkapari. Wa pa jud ko'y murag matawag nato nga makaingon ko nga kanina lang ebanghelyo ha, kanina lang humiliha mo'y akong gamiton na agid siya something new or lahi na pamalandong. Muna ang akong napamalandungan karon sa atong ebanghelyo nga kanibitang Ginoo di ay mag-agad ra gid ni siya sa kung unsay atong ihatag niya, mao sa iyang gamiton pagtabang nato sa atong panginahanglan. Kung wa ganitay ihatag niya, wa sad siya'y mabuhat para nato. Agree mo o disagree? Unsa may gihatag nimo sa Ginoo pagmata nimo karon? Hatagan nganong pasalamat man. Pasalamat, inya man ang pagkuhan. So, ang pangayoon sa Ginoo gid nato mao ang atong pag sunod sa iyang mga pulong. Mao ginay pinakauna. Unya kinahanglan mahigugma ta niya labaw sa tanan. Lingay mong tupad, ing na nahigugma bakas Ginoo labaw sa imong kwarta. Ina. No? Ana. Tanawa ang mga tao. Nahigugma sila ni Jesus labaw sa ilang mga balay. Namiya sila sa ilang balay. Sobra 10,000 kay mga laki palang daan nag-iihap. Kuan naman 5,000 naman. Nya kuyog masad adto ang mga babae, mas daghan magay ng babae gani. Punan pas mga bata. So kato sobra 10,000 namiya sa ilang balay ug miadto adtong dapit nga awaaw aron makikita sa Ginoo. Kita lisod kayo na bisag ka na nalang pagbiya sa inyong balay para musimba nganhi. No? Tanawa, di ba? Di kay tadaghan. Pila ra may musimba din nga naman, di kabiya sa balay. Sila namiya. O kung sa may ilang nadawat pagbiya nila, biyaan man nilang tanan. Mahog man gito gibiyaan ang tanan kay biya nimo sa imong balay gisilaban pa lang to didto, gilungkab pa lang to didto, hurot tanan. Biyaan god. Muna ang unang requirement sa ni Jesus, if you want to follow me, deny yourself. Biyai ang tanan, imong papa, imong mama, imong balay, gibuhat na aning mga tawhana. Ang mga apostoles, unsa man sa ilang gibuhat? Labi na si Santiago. Biya sa tanan. Dili lang usa ka adlaw, dili lang tulo ka adlaw. Ila na yung gibiyaan sa tibuok nilang kinabuhi ang ilang pamilya. Munang wa na sila'y kawili, maputol mang ilang liog, okay na. O kung sa may gisukli is Ginoo ngadto nila, tanawa, na sinati nila, una, healing. Ang sunod, feeding. And then, teaching. Pagkapuno, iniguli nimo. Naapay healing, naapay feeding, naapay teaching. Okay. Ingna imong tupad. Ingna, kanang tulo, asay paborito nimo na. Healing, feeding, o teaching. Asa may inyo? Kita ganahan kita ng healing o feeding.
Nya usahay magpabungol-bungol tas teaching. Una sa atong unang pagbasa, ang teaching sa Ginoo, doon na may duha ka propetang gihisgutan, si propeta Jeremias o si propeta Ananias sa unang pagbasa. Nabihag sila dito sa Babylonia aning panahona. Si Ananias, gahimuhimo siya iyang teaching, pagpanindot bas kasing-kasing sa mga tao ba sa ay mong kabalakab, duha ka tuig ikan karon, kuhaan nas gahom ang gabihag nato kanas Nabucodonosor. Nya biya pag yung gihimuan og kanang simbolik nga gibutangan niya giyugo ang liog ni Jeremias, nya paghuman iyang gibali ang yugo nga kahoy. Si Jeremias niingon sad, aw ako noon nangandoy man sad ko anang imong gipangandoy nga mabalik ta ngadto sa atong nasod. Unya ang kanang tanang gipangkuha nga mga balaang butang sa templo mabalik sad. Pero di man na maoy gitudlo sa Ginoo nako. Ang gitudlo sa Ginoo nako nga imong gibali ang yugo nga kahoy, ilisan ko nagyugo nga puthaw. Sa ato pa ang Ginoo day mga igsoon, dili sa tanang higayon magsigig ingon nato kalipay, kalinaw, kalipay, kalinaw. Pagbuot sa des Ginoo usahay nga tagaan ta og mga alantuson. Iya sa nang itugot nga pantuson ta. Ngano man tungod kung atong tan-awon sad ang gihatag sa nasod sa Israel ngadto sa Ginoo, sala man ang ilang gihatag. Nagsimba naman sila sa Dios-Dios. Mao bitang gitugyan sa Ginoo sila ngadto sa Babylonia kay wa naman sad sila magsimba sa Ginoo. Nya diha naman sad sila nangandoy nga makasimba sa Ginoo sa dihang nagunob na ang ilang templo o ang ilang simbahan. Kanabang huwaton usa natong malusno ang atong flood control, una pa ta mo reklamo sa korupsyon. No? Mahurot usag kamatay ng naas dapli sapa, una pa ta mo reklamo nga wa day klaro ang flood control. Manglingkod usa ng mga kawatan, bunga sa atong pagsigi og dawat atong ilang mga gipanghatag panahos eleksyon, taga-tagaan tag 200, abot ngadto usahay 5,000. Una dayog linyang mga senior citizen, bahalag init, linya gyud magyaw-yaw pag wa maapil sa lista, hangol kay kwarta. Nya ang kaning nang hatag og kwarta karon naglingkod na 40 daing kawatana. Nya ang una pa ta magyaw-yaw, silutan kita sa Ginoo ani. Ana mo na antuson ta gid ni kay bunga sa dis atong gihatag sa Ginoo atong panahon sa eleksyon sa miaging eleksyon nga presidensyal. Mo ni roy resulta, trilyon sa atong kwarta gikawat. Nya di ra ba masakpan kay ang nangawat sa trilyon mao may hawod kaayo. Ang mapriso hinoon kadto manoong wa mangawat og trilyon. Oh. Lisura no, ikay gikawatan, ikapay prisohon. Unsa man okay mo ana? Ni ang mo papriso nimo ang kawatan pag yun. Og mo na di gustos Ginoo. Mo na si Ananias, giingnas Ginoo kanas Ananias, gapatuyang lang nagyaw-yaw. Nya moingon siya nga ako'y gasulti nya dili di ay ingna siya mamatay siya karong tuiga. So kanisang ato mga leader nga magsigig pasalig nato nga munindot ang Pilipinas, munindot ang Pilipinas, mamatay ra na sila. Ambot kanusa ka. Kay mga propetang bakakon man na sila. Unsa may tinuod karon nga kahimtang sa Pilipinas, isulti ang tinuod. Ayaw pagsigi diyag pangulipas. Ang atong mga leaders, labi na mga spokesperson diha sa gobyerno,
Isulti ninyo ang tinuod nga kahimtang sa Pilipinas. Kay naklaro man na nato. Kaklaro ana nga nangaguba ang atong flood control. Kaklaro ana nga doon nagyoy ghost flood control projects o substandard. Kada lang uwan karon, langoy-langoy tubig oy. Nalingaw na lang sa kus mga tao, kay gihimo na lang sa nila swimming pool ang kanang karsada. Na yung mga iay ba nila nga, naglipay manoon dito na manoon na ngaligo sa karsada, no? Dive pa. Luuya. No? Unya, di gyud hisgutan sa atong atong presidente sa iyang niaging suna. Wa gyud siya kahisgot nga mga igsuon ang ato karong nasod hapit na malunod sa baha. Kay galisod na gitag-ayo, kay daghang ing kwartang nawa nato. Trillions ang nawa nato. Wa gyud na niya ang kuna. Kanus-a ka na ang kunon sa ato mga leaders. Sige hinon silang pangita anang gamay kay kantidad, paukban pa na nilang mga kahon sa kanang BIR nga gisudlan sa mga files kuno aning vice presidente o sa iyang bana. Nganong ka na may inyong ukban? Ukbi ning ato mga drainages dinhi nag-clog up na. Ukbi na ang mga accounts anang mga congressmen o kanang mga senador, kana tanan ukbang na ninyo, daghan kay makit-an diha, mahiwagang mga malita. Gisulti na na sa 18 Marines, gisulti na na ni Gutesa, gisulti na na ni Saldico. Kanay ukbi ninyo, ayaw nang kang BP Sara lang. Sige, i-appeal sa nag-ukab. Nya kanasang kang President Bongbong Marcos, ukbi sa nang iyang confidential fund, kaya naarabay gibutang-butang diha nga, gikan sa 2022 hangtod 2026 ba to? Ang confidential fund ni Bongbong Marcos, atong presidente, way labot pa gyud sa gitawag og intelligence fund. Duham din nakaklase na aday intelligence fund na apag confidential fund amot og hay dako ana. Gisubay lang ang confidential fund. Ang kang BP Sara na confidential fund nga nadawat gikan sa 2022 hangtod 2026 500 million pesos. Unya ang 125 ana katong una niyang confidential fund gikan to sa confidential fund sa presidente nga iyang gi-share ngadto ni BP Sara. Iyang bang gi-share ba? Pero ang kang presidente Bongbong Marcos, ang confidential fund niya mag-average og 2.5 mantingal ito billion kada tuig. So karon ning abot na kuno nag 9 billion ang iyang confidential fund, wala pay labot ana ang intelligence fund. Kung ukban sa impeachment court ang 500,000 na 500 million na confidential fund ni BP Sara, ilang pangitaon og asa gigamit. Sulay sa kuno ninyog pangita ang 9 billion na confidential fund sa atong presidente. Ug ang tanan nga confidential funds nga gi-release sobra man kuno na sa mga 400, 500 ka mga offices sa gobyerno nga naggamit og confidential funds. Ukbi sa kuno na ninyo. Aron patas. Mao na nga niingon si Propeta Jeremias, una pa ko moingon nga kining imong gisulti sinugo kas Ginoo basta matuman mahimong tinuod. Ug kanus aman mahimong tinuod nga naagi anomalya sa confidential fund kun mabuksa nato ang tanang naggamit sa confidential fund. Anha nato makit-an dili lang dito sa Vice Presidente. Magunsa magmagsiking kani sayop ni nya inig-ukab day nimo didto sa confidential fund sa presidente, mingon ka mas arang-arang pa man day ni pareha ra man day sila. Pananglitan ni gamit ang vice presidente o kanang alias sa to Piatos, Mary Jane Piatos.
Basin sa tuay chipi dito sa kaning confidential fund sa presidente. Na chipi, na ikasin, mga inana. Inka, paparihar, sila piatos, diri ikasin. Basin ba? Di, unsa man na ikuan ni mo ana, ikakita ni mo ana nga ang vice presidente nagamit ani. Ang presidente sa diay nagamit sa diay ang yang confidential fund. Unsa may sunod nimong isulti? Okay ra diay. Nya pagtan-aw sa nimo dito sa mga intelligence fund sa kanaganing hay pa na rong uban diha, DPWH ba na uban na diha. Igtan-aw sa nimo, mao ra sa gigamit. Di ni gawas ang kamatuoran na pariha ra diay. Mao gid na style sa confidential fund, dili day isulti angan ug ang address. Pero wa na buhata, mga matay gid taani. Kay mga bakakon ang atong mga nagda sa pangagamhanan. Muna si Ananias namatay nya tungod sa ilang pagkabakakon na mga propeta, nahimo sad nga nagantos ang katawhan. Pag-abot na ni Hesus, ningon na siya, itugan ang kamatuoran. The truth will set you free. O unsa may tinuod ron sa atong parokya, unsay kamatuoran ron sa atong parokya, naatay umaabot nga Paris Youth Day karong August 21 to 23. Ang gastuhonon ani gikan sa 500,000 to 700,000. Kaning paghimo aning Paris Youth Day, pangandoy ni nato nga matabangan ang mga batan-on nga maka-encounter o Ginoo sa ilang kinabuhi. At least once a year dinhi sa atong parokya. Unsa man, mutabang mo dili. Unsa may buhaton? Palit og slat kana. Palit og slat. Simple kayo. Sa ato pa di ay kining panginahanglan o kining mga antusonon mahimo sa ning okasyon nga makapanghatag ta. Nya ang sunod pagid ana sa atong dinhis parokya naatay segunda patron nga atong sa Ulogon karong Oktubre. Unya na maghimo sa tag Camino Festival para sa na ma-intensify, mapalig-on, mapaladman, mapanindot ang atong debosyon ni Santiago sa iyang Camino de Santiago. Atol sad sa pista sa atong segunda patron, makig-alayo nato ang barangay poblasyon. Salamat sa barangay kapitan kay interesado kay siya nga mo himo ana. Una na lang higayon. Makatabang ba na sa atong katilingban dinis Compostela o dili? Dako kay nag-ikatabang kay ang mga tao makakita nga anion daay pagsimba ang Ginoo, anion daay pagdebosyon. Pero mo gasto sad ta. Mo na unsa man mo suporta mo dili. Unsa may buhaton? Luya nakigtingog yung palit og slat. Ingna mamalitag slat pader. Ana. Mag-ingon palit og slat. Di magsilbi ay pila may atong halin gahapon ato ni tan-awon bi. Manay bunga ni sa inyong tinubagan. Ara sa tinubagan ba? At tanawa gahapon ang atong KPSBP. Oy, unsay meaning aning KPSBP? Kauswagan og panalipod ni Santiago og ni Birhen sa Pilar. Na maligya tarog 40,000 ka slots para ni sa PYD og sa Camino Festival. Unya 60 pa ka buok slots atong nadawat tag 100. Naapay 39,940. So ang ako rong hangyo ninyo, suroy-suroya ang tanang mga balay, pagdamo aning atong sobre, kanang sobre diya ba, kanang naman tadi para halad, ingda sudli og para slat. Nya ako nang ihato dito ha. Ingna, tanan ninyong silingan, kada tao diya sa balay, sudli ning para slat. Pila man ang slat? 100.
Siya, uy, kadako ba na? Wala maginihapit kaon diri. Siya, ay sa mong kaon mga tulo ka adlaw. Sudli lang nagslat. Kay ang Ginoo mausay mohatag ninyo sa tanan. Tanawa ang mga apostoles. Ang 5 nila kapan, wa sila maghikaw. Kay ang panginahanglan atong panahona ang kagutom sa 5 or 10,000 katao nga nikuyog ni Hesus. Ang kagutom, gihatag nila ang 5 nila kapan, nakapabusog sa tanan o nasubrahan pagyog 12 kabukag. So ingna dayon ang musod sa sobre, gawas nga matuman ang atong activities, kaning PYD o kaning Camino Festival, ulian pagyugas Ginoo o gatusan kapilo sa imong gihatag. Tanawag pilay giuli sa Ginoo sa 5 kapan nga gihatag sa mga apostoles. Paghipos nila 12 kabukag. Nya kanang usa ka bukag labing minus 100 na kapan nga dagko. So 1,200 ang nauli gikan sa 5. So kung ang 5 imo nang i-times og 100, pila raman? Ang 5 ba times 100, di mo kamao. Pila? Unsay 5,000? 5, 5 guto kapan times 100. Di naman 500. 5 ba times 100? Duha ka 0 nya 5 times 1 pila man di ay? 5 unya punag duha ka 0 di 500. So 500 raw ta to kapan ang iuli. Nya 12 man ka bukag dagko. Di sa to pa 1,000 to. Dili di ay times ra 100 times 200 pagani di ay. Ingon ana ang Ginoo mouli, busa kamong mamalit og slot para matuman ang atong PYD o kaning atong Camino Festival. Congratulations. Unya, gusto sad mo nga matuman ning atong mga projects dinhi. Kaning ato rong adoration atuman na, bell tower, ato pa nang tumanonon, hapit na sad ang ato dihang CR, kanang ato dihang kaning Walk of Apostles, nya dayon ilisan taning mga bangko. Kanus amo na matuman kung mahurot ang atong raffle tickets. Pila may atong na raffle tickets gahapon? Uy, 400 pa ang atong halin gahapon, mo nang 539 na ang total natong halin. Pakpakan na to. At least ano tayo halin. Ako din i-report ang atong raffle ticket part 1. 13,242,400 ang total natong halin sa ticket niya itong niaging pag July 25. Pakpak. Ang total sa natong gasto sa pista o sa atong projects o sa charitable ni total sa og 13,159,572 ay mo katawa diha. And 97 centavos. Naay sobra nga 82,827 pesos and 3 centavos. O pakpak lang yapon. Naagi sobra. Nya pila ra may imong gihatag nga kwarta? 200. Nasobrahan pa kag 82,000. Pasobrahan lagi nas Ginoo lagi. Mao na hinaot pa unta no, ingon ani ang atong framework. Unsay ihatag natos Ginoo, mao sa na iyang gamiton pagsulbad sa atong problema. Kung ang atong nasod karon giharian sa corruption, mao nay problema, muhatag tas Ginoo og honesty, transparency. Maghigugmaay na tas usag-usa. Dili nato kurakuton ang budget para sa uban. Dili nato ilugon ang grasya nga para sa uban. Muna ihunong na ng parking anang karsada kay imo nang giilog ang lugar nga para sa publiko. Mo nang dinis ato ang iyoon ta mo diha anang kilid ay pamarking mo anang plaza pilar kamong magparkingan diha sa kilid. Nindot kay itong gihimo pagpista hanoy-hanoy ng dagan karon padayonon ta na
i-offer nato ng Plaza Pilar para parkinganan. Nya hatag lang og love offering 1 peso ngadto sa 1 million. Okay na kay na. Di gina dako. Mo nang hangyoon ta na dihang mga namarking padayonon ta to ari na ta sa Plaza Pilar mamarking. Ana haron nindot atong daan nya iuli sa Ginoo nato pinaagi sa kalinaw, panalipod ug kahusay ang atong kinabuhi. Kay gitabangan man nato ang public nga mahimong husay ug way sabod-sabod. Ana manindog na ta.